ato gyaponing ipahaom sa atong umaabot nga eleksyon, mangita gitag mga kandidato nga kamaong mosunod sa pulong sa Ginoo, dili magpagarpar sa ilang mga pulong, magsigig saad nga murag muluwas kunuhay sa Pilipinas, labi na ning dako na kay tarog utang. 16.31 trillion atong utang. Pila na kay utang nato ana kada usa, average na tag 150,000 kada usa ka Pilipino tingali. Ang muluwas na to ani dili na nang mga politicians, kung dili mga politicians, mga leaders na kamaong maminaw sa Ginoo, dili magpatuyang sa ilang style. Unsa man gi style ro nato dinhi mga Pilipinos, nga kun makalingkod mangwarta gyud, mao ginay number 1 tawhanon na kinaiya. Mangita tag mga leaders kaniro mga kandidato, labi na ning ni ay mga team, sama sa team Duterte, team Marcos, atong tanaw-tanaw na sila kinsa Manila, team Duterte o team Marcos, nga iniglingkod kay pulos-pulos naman gina sila nakalingkod, iniglingkod mga lagad og dili mangwarta. Kinsa man mo na atong butaran. Kana bang iniglingkod kamaong maminaw sa Ginoo ug magsunod sa sugo sa Ginoo? Unsa may sugo sa Ginoo gyud? Gugma sa labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang mga masakiton, mga ilo, mga byuda, mga sinalikway, matod pa sa atong salmo. At imanon gid na kay mao nay gustos Ginoo, kana mga way balay, way hapit gikaon ang ato mga estudyante nga makaeskwela, untang ato mga kabus nga mga estudyante nga ang ato mga masakiton matagaan untag saktong budget sa tambal, kun mahimo libre unta ang tambal, kun mahimo makasud gid ta sila hospital, dili kay isalikway sa ospital. Baya naman kung masiro na hinoong budget para sa hospitalization sama ng PhilHealth, nawa na kita maminaw sa Ginoo ana, kay ningon ang Ginoo, I was sick and you care for me, I was hungry. Karon ang kagutom natong mga Pilipinhon, daghan kay gigutom dinhila sa atong parokya, managlinya nga diha, daghan kay file request bisan lag pila ka kilong bugas. Lisod naman sa tas bugas dire. Lisod na sa atong kolekta. Bahin-bahin lang yung ginagmay. Nganong naingon ani man kay naatingali tay mga leaders nga nagsigig pangwarta, naatay madunggan billions na nawa. Kaluoy nato mo nang luwaso nato ang atong katilingban, maminaw tas Ginoo, magpagiya tas Ginoo, og mopili tag mga tao nga mo leader nato, labi na karong umaabot midterm elections, pilion nato ng mga tao nga Diyos nun, makatao sa to na makadiyos, makatao, makabayan. Kana gyatong pilion, dili nang zaman magpakadiyos mudaog-daog sa mga tao ug mutalikod sa atong bayan.
karon isyu kay nang naang atong soberenya nganong atong gisurrender ang atong soberenya mo nay gi-isyu karon tungod aning isyu sa Pilipinas versus ICC. Murag gisurrender kuno ang atong soberenya, wa na nato sunda ang atong konstitusyon, misurrender ta sa foreign court nga ni man tay ligon kaayo, effective kaayo nga mga korte sa atong nasod. Ga-operate man unta na ang atong justice system ngano kunong ningadto kita dayon sa korte sa gawas. Pero nalingaw lang sa noon ko sa akong nabatian kay tungod kuno sa pagkapriso ni President Duterte dito sa Netherlands kanang dahig, nahimo kunong tourist spot ang dahig. Purting daghana mga tao mangadto. So nisaka ang tourism dito kay tibuok kalibutan mangadto naman kuno. Si President Duterte ra kuno'y nakahimo ana nga pagkapriso niya dito ni sikat og maayo ang Netherlands og ang dahig. Ako kadungog anang word nga dahig. Kanang hig bang kanang prisuhan sa ICC kamo nakadungog demo ana. Wow, pagkaprisong President Duterte pagkadaghana ng muadtog dahig kada adlaw na nay tao dito. Itong pag-birthday niya pastan ga party kuno mga tao dito ga picnic. Siya rin nakahimo ana. Ngano ka ha? Ngano kang nakahimo ani President Duterte? Nganong nasikat man kaayo ning dahig ang iyang pagkapriso, sikat man kaayo, makatubag ta ana. Daghang mga tao tingali ang nahataga niya sa iyang pag-alagad. Although naagi maglagot, pero daghan gyud ang nahataga niya sa iyang pangalagad ug ang ilang kasing-kasing natandog niining maong paagi niya sa pagpangalagad isip mayor, isip presidente. Iampo nato ang ato mga leaders nga motandog sa gugma o kasing-kasing sa atong katawhan pinaagi sa ilang mapaubsanon nga pag-alagad sa tao, sa Dios o sa nasod.